So, before ko mag-start sa akong topic, nalay gamay nga kanang pahinumdom, kisa tong naay mga habak, mga orasyon nga gusto ninyong isurrender. So, ang atong team, diri sa atong diocese, musuroy, karakilid ninyo, magdana sila balde. Adto inyo ihulog ang inyong mga habak nga isurrender. Balikon ako, mga habak ha, kay basin og iapil ng basura. Oh, bitaw, musamot ka daghan ang basura sa atong kumbento. So ang atong topic mubo ron is about the proper use of sacramentals. So mo ni i-assign ako. So nakabantay man mo nga naay mga religious item dito sa gawas na amoy mga gipangdala karon nga religious item nga inyong pagagamiton, mao ni nga ato nang i-discuss kung saon nato na paggamit. Tingali na uban ani nga mga followers na sa punto por punto na nakadungog na ani, pero ato gihapon ning isulti, labi na sa mga first timer nga walay update sa social media. So unsa man ning sacramentals mga igsoon? Sacramentals are sacred signs instituted by the church. They prepare men to receive the fruits of the sacraments and sanctify different circumstances of life. So sa mga sacramentals, mga sagrado nga timaan nga gitukod sa simbahan. Balikon, ang sakramento nga giingon ni Bro Kaloy ganiha, outward sign instituted by Christ. Si Kristo ang nagtukod. Samtang ang mga sacramentals, ang simbahan ang nagpahiluna o nagtukod niini. Nga unsay tuyo, they prepare men to receive the fruit of the sacraments. So muandam siya nato paingon aron ta maandam pagdawat sa mga bunga sa sakramento ug makatabang kini pag-sanctify, pagbalaan sa atong nagkadaiya nga kinabuhi. Dili man ta parehas estado. Naay mga minyo, naay mga pare, mga madre, naay mga single mom, single dad, dili ta pareha og estado sa kinabuhi, pero kitang tanan duna tay common vocation, mao nang holiness. Gitawag ta sa pagkabalaan. So mga sacramentals o kun ang mga sacraments mao na ang pagkaon sa kalag, ang sacramentals food supplement, no, mga vitamins para mo ligon ang atong espirituhanong kinabuhi. So arita sa biblical basis, naa ba ni basihan? Kaya ang giingon sa Catechism of the Catholic Church, paragraph 1677, ang sacramentals is a sacred sign instituted by the Church. Doon na ba ni basihan sa Biblia? Una, nga ang simbahan dunay otoridad pagtukod sa mga sacramentals. Kay tingali makadungog ta sa itong mga igsoon nga dili Katoliko, laktod ra bagyo na sila moingon asa mabasa sa Biblia. O na, kitang mga Katoliko nga way tuon-tuon sa atong Biblia, walihan ta nila, ang ato ra gyud intawong mahimo, magpitok-pitok lang ang atong mata. Okay, wa man tay kagaw sa pagtubag. So ato nang tubagon, naa ba ni biblical basis? Ngano man kinsa may naghatag og katungod o otoridad sa simbahan sa pagtukod sa mga sakramentals? Ang tubag si Kristo mismo. Diya sa Mateo 18 o 16:18, ang unang gitagaan sa ato Papa, ningon si Kristo, ihatag ko kanimo ang mga yawe sa gingharian sa langit. Ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab sa langit, ug ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. So ang Santo Papa nakadawat og otoridad sa pagdili o pagtugot. Kung unsay itugot dinhi sa yuta, aprobado na sa langit. O kung unsay idili dinhi sa yuta, idili usab kana sa langit. Mao na nga kining mga sacramentals nga gibless sa simbahan, kay gitugot man dinhi sa yuta, kinahanglan ning itugot sa langit aron dili mabakakon si Kristo. Unya kay kanang inyong mga habak diha, mga bala nga di mubuto, kanang mga basiyo bitaw sa kanang efficacent oil nga inyong gipangkulihan og lana sa lube, nagibutangag mga gamot sa kahoy, inyong gibakos karon murag magasin og 45. So kanang mga butanga wa man na intawon gitugot sa simbahan, mao na nga dili na aprobado sa langit, mao nang isurrender.
Pero kining pag-surrender dili pugos ha. Kay nay uban nga dili kumbinsido hinumduman nato nga kining among pag-are wala may muanhi aron pugson mo, aron hadlokon mo. Ang amo kaluoy, gugma nga gusto namo nga ang kabubuton sa Ginoo matuman nga kita magsunod sa iyang kabubuton. So, naron na ninyo tuman ba mo dili. Unyang mga sacramentals effective siya una tungod sa otoridad ni Kristo nga gibilin sa simbahan. Ug ikaduha, Juan 14:14 si Kristo misaad sa mga apostoles, kung mangayo kamo sa amahan sa ako ngalan, ihatag ko kini kaninyo. So dunay saad si Kristo. So mao na nga kung ang pare mo blessing, di ba? Sa blessing mo ingon ang pare, kining tanan among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. So nganong naa man na sa mga prayer sa formula sa prayer sa blessing, kay ning salig ang simbahan sa saad sa atong Ginoo. So ang mga sacramentals nganong effective, dunay duha ka rason tungod kay ang simbahan nga nag-bless niini dunay authority gikan ni Kristo, ug ikaduha ang simbahan nga gitagaan sa otoridad ni Kristo gisaaran ni Kristo nga kung mangayo ta sa iyang ngalan at mangayo ta sa amahan pinagi sa iyang ngalan iyan ning ihatag. So mo nay rason. Ari ta sa holy water. Naa ba nay biblical basis? Na ba na basihan sa Biblia? Diya sa numero 5:17, ang katawhan sa Dios, di ba? Sa Old Testament ang katawhan sa Dios mao man ang Israel. Diha sa ilang mga practices nagamit na sila og balaang tubig. So kung sa Old Testament wala gidili sa Ginoo ang paggamit og balaang tubig, unsa may rason sa Ginoo nga idili ni siya sa Bagong Testamento. Unya naa ba po'y mabasa sa Biblia sa New Testament nga kining paggamit og holy water dili na ni kinahanglanon. So wala. So mao na nga dunay basihan sa Biblia ang paggamit og balaang tubig. Sunod, kining holy oil. Sa Marcos 6:13 kay moingon ang uban, mabasa ba sa Biblia nga si Kristo mismo gagamit og lana pag-ayog masakiton? So, ibutang nato why mabasa nga si Kristo nangunay og gamit og lana. Ibutang nato why mabasa. Pero na may mabasa sa Marcos 6:13 nga ang mga apostoles nga si Kristo ang nagsugo nga manglakaw aron magwali sa pulong sa Ginoo, mag-ayo og masikiton og maghingilin og yawa nga naggamit og balaang lana, si Kristo may gasugo ato. So sa ato pa dunay basihan sa Biblia nga ang mga sinugo ni Kristo gagamit og lana. Nain pa kanang hilog diha sa Santiago 5:14. Kung adunay nagmasakiton kaninyo, ipatawag ang pare sa simbahan aron magampo kaniya ug maghilog kaniyag lana. Ug ang pag-ampo nga inubanan sa pagtuo muayo sa masakiton ug mopahiuli sa iyang maayong paglawas ug mopasaylo sa iyang mga kalapasan. So dunay paggamit og balaang lana. Biblical, no? Biblical nga tong gibuhat. Nya sunod, holy salt kanang asin. Okay, bugal-bugalan ra bata sa uban nga gamit og asin, iasa man na ninyo inyong himuong buwad, inyong himuong ginamos ng yawa, mo na ilang mga yaga-yaga ana. So kana siya ang yawa mga igsoon, wala na sila mahadlok sa asin mismo. Wala na sila mahadlok sa oil mismo. Wala sila mahadlok sa holy water mismo. Unsa may ilang gikahadlukan? Ngano nga kanang holy water nahimo man kahadlukan sa yawa nga wa man unta nay buot, wa man unta nay gahom jud unta by nature. Mao ni giingon ni Saint John Meribiani, the devil is not afraid of the holy water in itself, but of the blessing of the church that it carries. Ang yawa wala mahadlok sa balaang tubig mismo, kung dili sa panalangin sa simbahan nga naa niini. Nganong mahadlok ang mga yawa sa tungod sa panalangin sa simbahan? Nganong gikahadlokan sa mga yawa ang panalangin sa simbahan? Kay ang panalangin sa simbahan gikan ni Kristo, kana nga otoridad sa paghatag og panalangin
gikan sa atong Ginoong Hesukristo ug ang atong mga kaparian ug mga obispo nakadawat sa maong otoridad. Mao nga ayaw mo katinga kung dunay mga leader sa laing denomination kusog mga take sa atong mga pare kasi narana kay wa sila pilia. Kamo kuno di mo pilion, di ba masuya? Nabitang garibal mo uyab ag usa gisugot ikaw gibasted dauton jud na nimo nang anay wa gwapo pa man kuana. Kuana abulok man na kasina. Mo na siya. Arita sa salt sa 2 Hari 2:20 hangtod sa 21. Sa Old Testament pa lang gihapon, duna nay paggamit sa asin. Ang pinaka-common nga example ani si Propeta Eliseo dihatoy at tuburan sa tubig at tabay baka or busay o spring nga abunda unta og tubig pero dili magamit sa mga tao. Nganuman kay ang mga tao nga muinom sa maong tubig, ang mga mapdos makuhaan. Unya kadto pong mga tao madaot. Mo to nga nagnihit nagtubig atong panahona, mao to nga nagpakitabang ang katawhan sa propeta sa Dios nga si Propeta Eliseo. Nga naon tay tubig pero makahilo. Ang gibuhat ni Propeta Eliseo, gampo sa Ginoo, gibutangan niya usa ka panaksan nga asin ang tuburan sa tubig ug nahanaw ang tunglo sa maong tubig. So, naay mabasa sa Biblia, very biblical rin na, magamit og asin. So, ari na punta sa cross o crucifix. So, kita mga Katoliko, manguros ta. Di panguros ba mo? O Brad, pero mabali. No. May ubang mga Katoliko, senior citizen alaman, gadawat og pensyon sa senior citizen, di ka maong manguros. Kana bitang tungod sa timaan kanang ginagmay, bisag asa na laman ibutang, lain kadung tanawon. Usahay no, mura pag magpakauwaw ta sa atong pagtuo. Nganuman kay daghan manggod nato nga dili importante ang kaayuhan sa kalag. Kay bahala ning kalaga ning magdaot ni magmasakito ni, ang importante nga nadato ko. Mao na nga kun kani bitaw material ra nga butang ang atong i-focus, makalimot nga natay kalag dili gyud maayo ang atong relasyon sa atong isig ka tawo. Mao na nga ang usa ka tawo nga wa maghunahuna siyang kalag, naanay posibilidad nga sigig simba pero sige po nagpangawat. Sige po nagpanglimbong. Kay ngano man kay para niya wa siya maghunahuna sa kaayuhan ang iya lang nga makaangkon og daghang material nga butang. Naa ba ninyo dinhe sa inyong parokya nga mangingilog og yuta? Unsa sigig simba? Ngano man ang inyong mga muhon sa yuta, wa man untay na itiil, nganong nanglakaw man na. Dagko ra ba mo nga inig kalawat no? Lawas ni Kristo, amen. Wa jud giuli ag kinawat. Manong nangatawa man mo. Aritas krusipiho, crucifix. Diya sa Galacia 6:14, ningingon si San Pablo, wala ako'y laing di pasigarbo gawas sa krus sa atong Ginoong Hesukristo. So ang krus ni Kristo, nganong angay ipasigarbo? Mupili lang tag duha ka teksto nga atong i-support sa Galacia 6:14. Sa Colosas 3:15, pinaagi sa kamatayon ni Kristo sa cross, iyang gibuntog ang tanang espirituhanong gahom. So kisa man yung espirituhanong gahom nga gibuntog mga espirituhanong gahom sa yawa. So ang yawa sa wa pa mamatay si Kristo, lipay ka siya kini inig kamatay ani ilang giingog Mesiyas, mudaog na ta. Pero nabali man ang sitwasyon, ang kamatayon ni Kristo mauday ang kadaugan. Mao na nga ang balaan nga cross kung manguros ta atong gipasigarbo ang kadaugan ni Kristo batok sa gahom sa impyerno. Mao na sa 1 Korinto 1:18 kay moingon maning uban kanang panguros sa Katoliko kanang ilang pagsuot og cross binuang man na. Mga buang maning mga Katolikuha nga suot og krusipiho unsay giingon sa 1 Korinto 1:18 kay ang cross binuang niadtong wala maluwas apan kanato nga giluwas gahom kini sa Dios. Mao nga angay natong ipasigarbo ang timaan sa atong pagka-Kristiyano kining pagpanguros.
Maong panguros na mo. Unya kini kung magsuot tag krusipiho, situit nga kining atong pagsuot sa atong krusipiho, pagpadayag sa atong pagtuo, kana pong dili po ta murag naay arejo tanawon, kana murag po tag naay gamay. Kay basin ba og karon mumalit mo dito namang ko'y crucifix nga dagko kanang parabungbong, basin og maunay inyong paliton la isuot ninyo. Unya iyong bana nga di tigsimba, inig-uli ninyo yung gabi makaingon og normal pa man kaganiha pagikan ano makangay-ngani man ka. Ayaw lamang po ng crucifix nga parabungbong ha. Nga suot po kag rosaryuhan nga perting dakua nga napasoy medal nga para pultahan nga putong dako nga inganig dako nga Benedictine medal. So unsa may tan-aw nimo ana sakto pa ba? So kana pong sibo sa sakto ug angayan po tatanawon. Nasabtan? Nasunod, kining mga holy images, mga mga santos, larawan. Hebreo 9:5 nagrepresentar kini ding mga larawan sa mga santos, nagrepresentar na siya sa presensya sa Dios. Ang gikondenar sa Ginoo mga igsoon, paminaw mo mga Katoliko, kay maora ba ni pinaka-common nga atake sa mga revoltologists. Yan ang mga tagalayng relihiyon nga rebulto ray gibantayan. Dili tanang rebulto gikontrahan sa Ginoo. Kay ang gikontrahan sa Ginoo katong larawan sa mga Diyos. Wagi mabasa sa Biblia nga gidili sa Ginoo ang larawan sa mga santos. Kay ang larawan sa mga santos di ay Hebreo 9:5 nagtimaan sa presensya sa Dios. Mao na nga ang magadugmok, magapasipala sa mga balaang simbolo. Sumala sa Salmo 74:4 hangtod sa 8, kaaway sa Dios ang muguba, mudugmok sa mga balaang simbolo. Klaro na nato kay sacramentals man na. Unya usa to'y tuyo sa sacramentals, they prepare men to receive the fruits of the sacraments. So ang mga sacramentals di ay dili pwedeng mahimulag sa mga sakramento. Kaya ang iyang trabaho mutabang ni kung kining mga sacramentals kung matarong nato ni paggamit muandam ni nato paingon sa mga sakramento. Arita ha, kasi klaseng sacramentals ayaw mo kabalaga kay hapit na kumahuman. Kining blessing sa pare, sacramentals na. Pero daga na to, magpa-blessing og balay, magpa-blessing og sakyanan, pero ang tag-iya sa balay nga giblessingan, wa magpakasal, di tigsimba. Gapa-blessing og sakyanan, gibutangan og rosaryuhan ang sakyanan, pero ang tagtungod, ang tag-iya sa sakyanan, di tigampo, di tigrosaryo. So kanade atong balay giblisingan na kay atong giimbitar ang Ginoo nga mag-uban unta pagpuyo nato aron maghari ang gugma kalinaw o panaghiusa. Sa ngano man ang litsing yawa man ang atong sangpiton kanunay. Gagapablising og bay. Unya lain pa consecration and dedication. So diri sa atong parokya dunay tulo ka mga dagkong lugar nga balaan nga angay natong ampingan o tahuron. Kung saan kining atong simbahan, ang mga kapilya ug ang menteryo. Wala ang lugar na. O arita simbahan. Kanang word na holy means set apart, gilain. Dili siya parihag kalidad sa ordinaryong lugar o butang. So mao na nga ngano man mo og mosimba mo kining mga laki manggi-short unsa katong short nga nipis nga makita jud ang atubangan nga gabugdo aron jud ikanay ka panghambog mga wow himulig. Mga babae sad sexy kayo mao to ang pare nga gamisa makasa na lamang kay sexy makakayo nga kabilangkad-bilangkad pagyud ka nang atubangan sa pare. Mao na nga ang pare o ang liminister nakasa na naman. Kay inig-ingon sa pare, lawas ni Kristo, kini may lawas. Mao na no nga, giset apart. So diri sa simbahan, ang kabubuton sa Ginoo maoy matuman, dili kitay magbuot. Mo ayaw
mo kaingon nga ayaw pagbuot og mao na og isot kay aho ning lawas. Di ba ang sentro sa misa si Kristo? Si Kristo miingon diha sa misa panahon sa consecration, this is my body. So kitang tanan nga misimba, muluhod ta di ba? Muluhod ta sa consecration. So meaning atong gihatagag importansya ang atong tanang atensyon naa ni Kristo nga nag-ingon kini ang akong lawas nganong ikaw may gabuot ug unsa isinina moingon pagyukag ako ning lawas si Kristo day ka kompetensya ka ni Kristo diha sa misa unya ra ba og mayawaan na mo question sa Ginoo ngano imo magkunggingane pintikon uroy kas Ginoo ana ako pa tos langit ako mahilangit pamintikon mo tiraduron mo ingana mo Ginoo pa sa nginlan nga sunod kining mga popular piety and devotion rosaryo novena kining devotion bitaw pinakanindot nga devotion nga nakalimtan nato kining devotion sa atong guardian angel mao bitaw na nga dali ta makasa ang atong hunahuna puro binuang puro dili maayo kay ang yawa kanunay mo ining tintal nato kay ang yawa mo'y atong gihatagan kanunay nga mo'y mudwell sa atong hunahuna sa unsa nga paagi nga ang atong guardian angel mudako ang iyang scope pagtabang nato pagdevotion niya maong ibalik nato ang pagampo sa angel of God my guardian dear to whom God's love commits me here ato nang ibalik kay the more ka nga magampo sa atong guardian angel, mag-devotion, mugdako ang iyang jurisdiction nato, maunang magiyahan tagdali. Mo dali ta mawarag paglaom kay wa ta mo sangpit sa atong aghel nga magbalantay. Unya og magrosaryo ta, magnovena ta, simba pod oy. Nguban, di ko tig simba brad pero tigrosaryo ko kada adlaw. Kuwang-kuwang na. Ngano man kay ang sacramentals lagi kinahanglang mohatod sa sakramento. Nay uban di mo simba, way mga kasal, pero panahon sa sinulog muadtog Cebu kay managkot dito sa imahen sa balaang bata. Santo Niño sakto man na, pero kuwang na siya kung di ka mo dawat sa sakramento. Ang mga sakramento importante na sa atong kinabuhi. Kay maunay tuyo nganong naay sakramentals kay aron ta magdasig mapukaw paingon sa sakramento di din ana na to madawat si Kristo nga naghatag og grasya ug ang maong grasya makahatag sa atong kaluwasan so mao na ituyo ana mga holy water sprinkle na sa inyong balay holy oil ikuros na sa inyong agtang mga amahan sukad karon kitang mga amahan nga nadinhi kita nay mulid og rosaryo di man ko kamao magrosaryo brad pagtuon pagpalit o guide ato wengon ta nga di man ko kasag-o brad pagpalit mo guide kapalit kag tuktokon anang imong sunoy tuktokon anang manok thunderbird di ka kapalit anang guide sa rosaryohan perteng baratuha makapalit magani kag tanduay siyabo unsa pa na imong paliton na kini noong pakayuhan kung kalag di ta kapalit kitang mga amahan di ba kasagaran kita mo'y unang matog karon usbo na nato kita na'y mulid sa rosaryo kay kita'y head sa pamilya kung makita sa yawa nga ang head sa pamilya huyang atakihon niya ang maong pamilya kay wala man ni proteksyon gikan sa Ginoo kay ang mga piniyalan nga modumala sa pamilya huyang ug mibiya sa grasya sa Dios nasabtan nganong lain naman mo tinanawan tubag po ng uban ang ambrad lain man pod katan-aon diha nang laay diha so mo to no nga holy water sprinkle holy salt ipagbutang na sa mga corners sa iyong balay nga isulod nagsudlanan gamay nga panaksan bakaha para dili siya matunog-tunuban ba kay sagrado ba yan siya nya magampo ta tibuok pamilya marosaryo tibuok pamilya sagaran to kay kanya-kanya manggod isa sa mga timaan nga ang atong pamilya giatake nagyawa kini kung wala na maghari ang gugma kalinaw o panaghiusa sa atong pagpuyo maong ato nang ibalik na to ang gugma o pinapadardarwan pa higugmaa ang imong asawa bisag luod ang uban kay
Nabuong naman ko kaog inunon brad mao na mangita na pugumba. Ngano wa man ka maminyo og humba daan. Oh. Imo man ang sa. So halag luod kay saad man ano sa Ginoo. Hangtod kamatayon ra may makabuwag ana. Mao nang uban ahinuan naman ilang asawa ilang bana kay nabuong na di na mao ha. Di na mao. Kinadakuan sa na patyo nimo imong partner kay para makaminyo kag lain. So mao nay tuyo kita, bibalik ang gugma, ibalik ang kalinaw. Mao na the best antidote of anger is silence. Kung nasuko ang bana, hilom asawa. Kung nasuko ang asawa, hilom bana. Kung mukalma na, ana, istoryahe ang problema. Ayaw mo pagsiningkahay. Nganong magsiningkahay, nganong magsininggitay man og naa sa kasuko. Labong bitaw og muhangyo og mudog, kidhat laman, kuhit lang, sinabot man lagi. Wala na'y pulong. Unyag mag-away, di makasinabot, magsininggitay. Hinumdumin ninyo ha, inyong silingan, di na pungol. Tungod kay kasininggitay mo sa inyong away, nakadungog ang inyong silingan nga, ikaw pa'y pisot. Mo na nahibawan ang mong bana pisot. Oh. Mo to no, ibalik nato ang gugma, kalinaw o panagiusa sa atong pagpuyo aron maghari ang kahayag o kalinaw ni Kristo sa atong kinabuhi. So mao to atong mupo nga pagpaambit unya na para ba si Father Darwin ang atong gikahinaman so aron mas mutaas ang iyang oras sa pagpasabot sa angay niyang ipasabot mao na nga dinhi na lang kukutob. Daghang salamat ug mayong hapon sa tanan. God is good. All the time. Kinaraan na ko na inyong tubag. No? Doon na ko na'y binatanon, ana. No? Kuming ko, God is good. Grabe. All the time. Siyempre. So, atong pagpakan ng Ginoo, nga uban nato karon ug asot sad pakpakan ang katawhan sa Dios kinadasig karong adlaw og sa tibok datong kinabuhi. Amen. Na karon sugdan na nato dayon kay parang sa di pa ta mahuman nakasugod na ta. Sa di pa pud ta magsugod nahuman na ta. Nalipay ba murong adlaw? Tungod kay ang Ginoo uban man kanato. Duha kun tulo magkatigom sa ako ngalan. Anaa ako sa inyong taliwala. Unang dili lang ang mga pari kauban ninyo karon. Ang Diyos sa mga Diyos, hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo. Amen? Atong pakpakan ang tanan, yan niya din ni karon. Nalipay ba morong hapuna? Tinuod. Karon, kay daghan man kayong mga klasik-klasing healing nga atong matagbuan sa dalan. Basta din na kaya sa doktor, adto ta mudangop sa mga healer. Tinoon dili. Maayo man pud mi Father. Naaman pud sila'y kapilya. Naaman pud sila'y mga tubig. Naapod sila'y lana. No. Ako mong pasabton karon diin gikan ang ilang gahom. Aron dili pariha ang tinubdan sa tab-ang nga tubig ug sa tinubdan sa parat nga tubig. Pareha sila tinubdan? Dili. Tubag. Mausad. Ang mga healing nga ni adin ni karon sa atong katilingban dili man nagsama og tinubdan. Pero kita mga Katoliko kinahanglan kitang naa din ni karon atong sutaon ang source sa maong healing. Ready na mo?
Dahil nangutanan ako, Father, kining namoy mga healer nga mga traditional healer, Father, makaayo man sad. Diin man ang ilang gahom. Oni ang gikan sa preternatural world. Kining mga tawhana mag-renew sa ilang gahom. Sa alas 12 sa kadlawon, asa sila? Sa minteryo. Mangawat titog tuway-tuway. Ay, tinoo dili. Unsa murasa sila mag-renew? Alas 12. Asa sila mag-renew? Dito sa simenteryo. Ang uban, Osaka, sa bukid, sa Kanlaon. Unsa man ang adlaw? Berni Santo. Uy, tinao dili. Kanus apa man kinsa may origin sa mga gahom. Naa sila magritual sud sa langog. Uy. Tinuod niya mag-isulti dili. Nahibaw mo ni wa. Usamos tig ritual dito. Adto sila sa mga lugar nga infested kaayo. Adto sa langog, adto sa mga dagkong bato, adto sa dagkong mga kahoy. Dito ra ba Miss Baliti ganina? Maora ba to'y the oldest? Mao na ilang pambisitaon. Ug adto sila mag-renew sa ilang gahom. O ni gitawag occult power of healing. Sa tawag ani? Occult power of healing. Mao ning mga tawhana ganig adto nila sila'y mag-bless sa inyong tubig. Only the priest can bless your water. Only the ordained priest can do that. Uy. Kanang inyong olive oil, only the ordained priest can do that. Kung mag-bless-bless na kag tubig karon nga dili ka pare, nagpari-pari ka. Ug daghan karon ang nagpari-pari sa tong palibot. Tinoo dili. Ug maura ba nay inyong pag-aatuon kay duna sila kapilya. Okay ra kinahanglan po siya kapilya. Duna po sila'y patron, pero asa sila mag-renew? Dili sa sakramento sa simbahan. Adto sila mag-renew sa bukid sa Kanlaon, sa lagog sa Kanlaon. Ngadto sa dagkong mga bato nga gida ni Tino. Maghapa-hapa sila sa bato. Ug adto sila sa simenteryo panahon sa alas 12. Unya timan ini makaayo sila. Maubitaw nga ningon si Kristo dili tanan nga nag-ayog pa sa kiton, naghingilig yawa makasulod sa gingarian sa langit. Ug doon na sila mga agimat, doon na sila mga dagon, doon na sila mga yam-yam. Inyo mo basahon ng yam-yam, yama-yama man. Kung ito nailig, basa nila, di sila kasabot. Yama-yama lagi. No. Naili natin nga mismo sila makasabot. Unsa na nga power? Kinangnan, nahibaw ta unsay source. Kanang inyong habak ron, di gani kumuhika pa na. Ingon anak, kadelikado ang habak. Nag-surrender na mo? One time, nag-exercise ko mga kaigsunan sa naposes tungod sa habak. Ningon ang mga yawa during exorcism, kay ang exorcist ug ang pari makakuman sa mga demonyo. Wala na. Kuyo kay ng pari, oy. Kuyo kay na. Gamahanan kay ng mga pari. Pero wa lang ni matudloi sa seminarista pa mi. Ang tanawa ng mga pastor, confident kayo nga way authority. Manghingilin pagyawa. Mangita pagyawa.
pero wala ba na authority, pero confident. Ang mga pare po, na ay authority, nawa po'y confidence. Napali na na eh. Kaya naman, wala may tulo eh. Kung nahibaw lang mga pare, kanang ilang kamot, balaan ka na because of the ordination, not because of them. Because the sacrament of ordination, it is not established by the Pope. It is not established by the cardinals, but it is established by Jesus Christ, the Son of the living God. Unang tanang pare, in persona Christe. Kibaw mo sa initabo, katumbang poses. Kaya makakuman man ang exorcist, tell me your entry points. Where do you dwell? Itubag ang mga yawa. Dito nagpuyo, Darwin, sa iyang haba. Kuya po mga yawa. Ano na po sila Pinoy-anan? Kana mga nanggihabak karon mo nang maldita, maboglubot. Nga naman, na may habak. O, sadyang gisurrender ang habak, nang laya sa mga yawa siyang lawas. Amen. Muna nga, isurrender dyan na ninyo. Yan naman, occult power of healing and protection, gikan na sa mga demonyo. Nasabtan ninyo. Yan, Father, kini mga pastor, Father. Nga mag-ayog mga masakiton. Nga, gamit angan sa Ginoo. Mo ni atong i-distinguish ang origin. Atong i-distinguish ang sources. Kay anha nimo ma-identify kung mahibaw-an nimo ang sources. Atong mga albularyo, spiritista, mambabarang, mambukulang, gikan to sa occult spirits ang ilang power. Kinsa man ni mga occult spirits, mga preternatural beings nga nagpuyo sa balite. Uy. Nga nagpuyo sa inyong karaang mangga, mga fallen angels na siya. Ang mga nagpuyo sa mga karaan nga mga balay, mga occult spirits na siya. Nga makapalayas mo anak niya. Kaya sa mong discussion kaganina, nga Father, nga nung maharas pa mang mga Katoliko, nga nabunyagan naman sila. Wala lang sila mabunyagi, na kumpirmahan pa dyan. Nga nung maharas pa man. Nagalit ni pare, nagiharas sa demonyo. Partially possessed. Pare na na. Yung Father, naudinahan naman to. Wala siya kadawat o 100% removal of the sanctifying grace. Naka-receive. Kanang inyong mga apo na bunyagan, naka-receive total removal of the original sins and the reception of the sanctifying grace. Naan inyong grasyang makasantos, 100%. Pero ano nakabalik ba ang demonyo? Nag-renounce man mo. I-renounce pa din nyo. Bantay mo ng nagbunyag. I-renounce pa ninyo si Satanas. Isalikway pa ninyo si Satanas. Panos bunyag? Sa tubag ninyo. Isalikway! Isalikway pa ninyo yung pamaga. Isalikway! Nagatuo ba kamo sa Diyos Amahan? Makagaon sa tanan? Baka minaw. Isalikway! Isalikway. Apil ang Diyos Amahan. Wa man uminaw. Nang ano mang nabalikan man, nga nakadawat naman kaha og 100% perfect sanctifying grace. Dili partial sanctifying grace ha? Absolute reception of the sanctifying grace. Nga nung nakabalik ang mga yawa, mamukibaw? Tanawan ninyo mga anak. No. Inigbunyag, tunay puwadere. Superstitious belief. Tambal sa buyag-buyag. Kung sa pamailaing totoo sa bunyag, no? Kinahanglan, no? Ang human sa bunyag, kinahanglan kita'y unang mugawas. Di ba? So ngayon nung nakasod, kay giablihan ninyo ang gagmayng pultahan. Inig kadagko sa bata, masakit, asa na doon? Tutuan ni kadot. Ayaw kaligo, sulod sa tulok adlaw. Ingon po ang bata, manay hukaw,
Di ta maligo. Kaya tulog adlaw, no? Mo ni tambal doy. Yan ay hukaw, nagklaro kayo. Sa tambal lang, ano? Holy water. Mo na nga nakasud na pod ang yawa because of the occult practices of the lolo, of the lola. Kung mag-ani panahon sa pag-ani sa inyong basak, kinsay inyong pasalamatan, magpadugo mo sa mga nagpuyo sa kahoy. Hoy, tinood dili. Hindi na-open ang doorway. Kinsay na kaingon, dili ang Diyos tungod sa kakulang sa atong kahibalo. Hoseas Kapitulo 6, versikulo 6, nalaglag ang akong katawhan tungod sa kakulang sa kahibalo. Adawin mo akong tuutang. Pang kiji ng paria. Kagamay ra ana. Wa may mawa kumutuuta. At tinuod dili. Tinuod ba nga way mawa bisag gamay lang? Gamay ra kayo. Pero bisag gamay na siya. Ang virus, ang COVID-19 gamay dako. Ang COVID-19 gamay dako. Natay og laging kalibutan. Yang pananglitan karon. Uhawon mo. Yamingon mo nako, Father, paim na mig tubig. Nya ang baso nga akong igunitan. Nakakita mo, uhaw kay mo. Unya ang baso, nya akong gigunitan, doon ay gamay nga hukaw. Kailan mo hukaw? Kaplima. Unya, pag butang na hug tubig, ang gamay nga hukaw, naglangoy-langoy, nag-freestyle, backstroke, butterfly. Yakita man ka, wa ko kakita. Gamay ra kaayo nga hukaw, gamay ra kaayo. Mautaan ako ninyo, buino mo dili. Mano ba? No. Muinom ba mo sa tubig nga nay gamay kay hukaw? Muinom mo dili. Nganong di man puno mo no? Gamay ra man na. Way mawali mo. Kung muinom ka. Ito ba, ganun di mo inom? Yung gamay ra man na. Gamay ra kayo na. Di ba? Nakuha niyong analogy, bisag gamay, makakontaminate na to. Di kung muinom, nay mo inom dire? Uy. Nay mo inom? Kaya pa-inom na to. Kung muinom ka na, ang imong common sense, dili na common. Amen? Muusad na. Ang gagmay natong mga contamination, dapat na to i-renounce. Ganun man, ningon ang Ginoo, higugma ako ninyo sa tibuok ninyong kusog. Ano sa to? Unya, nakuha na mag-1/4, tibuok pa na. Naakay na ko kayong cross dire. Nya doon na po'y habak dire tulog ka buok. Anong naghabak man ka? Dito sa kuan, mga minister nag-surrender. Dagko kay cross. Pero dagko kay habak gitakin. Kaya kung di ko mo effect ang cross, doon ay reserva ang iyang mga habak. No? Muna nga, kidahanglan atong i-renounce ang dili gikan sa Ginoo. Kay higugma ako ninyo sa tibuok ninyong kasing-kasing, sa tibuok ninyong kusog, sa tibuok ninyong kinabuhi. Kung nituo pa kasi mong habak, di na tibuok. Nakuha na 1/4. Uy, masama ni, tibuok? Andam ba mo higugmas Ginoo tibuok? Andam na ba mo? Ayun tubag, Amen! Andam na ba mo? Wow. Tinood? Nagkaroon, arita sa mga pastor. Okay. Ano na ito i-distinguish ang hierarchy of healing? The first source of healing is the occult spirits. Yan naman, adto man sila sa langaw. Adto man sila sa dagko kay mga kahoy. Adto man sila panahon naman sa alas 12 nga sa alas 3.
Nya kanang maong orasa kay pauma mo, i-consider na sa mga exorcist nga demonic hours. Uy. Nakuta ng pagpangabit alas 12 nga alas 3 mahitabo. Ang pagdeal og mga drugs, ana mahitabo. Ang patay, ana mahitabo. Ano mga orasa. Pero wa man po demonic hour. Pero usually ana sila active. Amen. Katong katugon, katugra mo. Biyaan mo na mo kahuman na. Na kanon, arita, ikaduha na level, kining blessing of healing. Blessing of healing. Unsa man ning blessing? Benediction. Oratio Santationes. Ang Catechism of the Catholic Church, ningon, Catechism of the Catholic Church, 1670. The Catechism teaches that blessings are sacramentals. Kanang mag-bless ka sa mong anak, kanang pastor nga mo healing, blessing of healing na siya. Sacramentals. Bisa ko sila magtuog sacramentals, kanang mo bless ka sa mong anak, sacramentals na siya. Makahatag na niya o healing, panalangin. Ningon ang simbahan, sacramentals do not confer the grace. Dili, ang sacramentals, kanato i-bless karon, dili na makahatag kanimo og grasya. Do not confer the grace of the Holy Spirit in the way that the sacrament do. In the way that the sacraments do. But by the church prayer, they prepare us to receive grace. A blessing of healing is a prayer of the church. Mo nga kanang prayer of deliverance is a prayer of the church. Mo nang daghan kayong mga testimonya nga nangaayo sila because of using the deliverance prayer. Okay, every time mag-deliverance mo sa iyong balay is a blessing of liberation, a blessing of healing. Then adto sa amua nga office, ningon siya nga, Father, dadon ka na mo sa Hong Kong. Kibaw ka, Father, ang akong apo ay finding sa doktor, way diagnose sa doktor, Father. Pero, ang iyang skin disease, Father, gikan sa ngadto sa lapa-lapa, Father. Akong apo, Father. Niyanto siya sa office. Niyan ni ko, Father, kay dadon ka na ko sa Hong Kong. Mag-usam ko dito. Moadto ka dito, Father, parang ayuho nimo. Kay doon naman healing priest man ka, Father. Tiwa jud ko'y power, lolo. Kining power nako, kili-kili power na jud. Ang buhato nimo, lolo, tudluan ka namo. Gamita ang sacramentals, the blessing of healing, the prayer of liberation. Gamita na kay makaayo ka sa imong apo. Balik ko na ko. Makaayo ka when you bless your grandchild. Father, luoy na kay Father. Bahala mo, gasto mig dako, Father. Madalang ka na mo sa Hong Kong. Jadi ko maadto. Kay tuan na ang Ginoo sa Hong Kong. Wapako ka atog Hong Kong, pero tuan ang Ginoo dito. Go to your priest. Go to your priest. Because all priests are healers. Itong pagpakan ng tanang kaparian. Amen? Nalipay mo pakumpisala ang mamag papa kay wapay buot ang bata. Pahilugi ang bata. Padawata ang ginikanan sa Eucharist. Kung niya mag-renounce mo, blessing of healing. Kaya deliverance is a blessing of healing. Pag deliverance mo sa inyong balay, ato sa Hong Kong, ikay mo ato dito tay, ayaw ko patua. O di ato siya sa Hong Kong, wako mo kuyog sa iya. Huwag atong January. Karon, first week sa January, ang tibok pamilya sa iyang anak, nakikita nako, tibok adlaw sila nagpaabot nako, kay daan ko'y lakaw.
Nagabian sila. Alas 9 na po na uli sa parokya, dito gapon sila. Ang bata completely healed because her grandfather is empowered by the truth of our faith. Amen. Hindi na kinahanglan man tukog hungkog kay ito ng Kristo dito. Tore pare dito. Uy, nasabtan. Pantay manuol mo na po niya. Ihiling ni Father. Dara ako power o dara power ako. Kili-kili power ni. All praise are healers. Not because of that. Because of the sacrament. Nakaroon, unsa man yung mga pastor Father? Anong ilang hiling-hiling? Blessing of healing because they are using the name of Jesus. Nangaayo sila because of the blessing. Sabi ninyo, umuduol mo sa pari, it is more than a blessing of healing. It is a grace of healing. It is greater than the blessing of healing. It is greater than the occult power of healing. It is greater than them. The grace of healing. Wow. Tupapakan na itong tanang kaparian. Dito ko sa Minglanilla, they stage 4 cancer. Tungkol sa kadaghang mga tao, ritsong kong tago ron kauman atos kumbinto. Kaya nga naman, si Kristo ato sentro, dili si Father Darwin, nasabtan. Uy, kaya naman, panatik na po kayo. Hiniglabay na ko, kauhat sa kong likod, niya manguros. Unsa ko santo entero. Unsa ko santo ninyo. Wa tapoy ka ho bisa gamay wa. The power of Jesus is in the sacraments. The grace of healing is in the sacraments. Unang ningon siya ngadto ni Nathaniel, if you follow me, you will see greater than this. Ano to? Ninot kayang gisulti. You will see greater than this. Kamong tanan nga niya din ni karon, mo follow mo sa sacrament, you can see greater than this because the Lord will give you not occult power, not blessing of healing, but grace of healing. What is grace? A participation of His divine life. Kung saan siya? Participation. Dili passive. Dong, manimpa mo ron dong, i-appeal lang ko dong. I-participate di ka. Unsa ang grace? Participation of the divine life. Ang gihatag sa Ginoo nimo siya mismo. Pauna ang grasya. Kinsay makahatag na? Pastor, di kahatag pastor ano? Only our praise. Atong pakpakan si Father Jerry. Atong pakpakan si Father Albert. Atong pakpakan si Father Giovanni. Si Father Alex. O si Father Ilik. Atong gaan sa masipang pakpak. Only the priest. Not the false prophets. Not the false priests. No? Una nga, dahil dito sa Minglanilla, nasakit og stage 4 cancer. Nahiubos na ko, kaya wak mo kumuduol. Yung ko duol mo sa inyong pali. Kapit naman siya mamatay, grabe po, padadawal mo siya lang mo anak. Wala ginigahom akong kamot. No? Kili-kili power na dyan. Every time mo duol mo sa sacrament, niduol mo sa kamot ni Kristo. Ito mga masakiton din simba mo kada adlaw. Stop na. Bisag way misa, simba ra jud mo.
Siya naman na. Kinang gibayaw sa pare, si Kristo na nga. Kaya musimba ra po kag Bernie Santo. Musimba ra po kag dunay tino. Dunay bagyo. Magunit-gunit na grosaryuhan kay bagyo man. Wa po'y bagyo, di pod mag-rosaryo. Tinoo dili. Muna kakibaw mo, yung man sila kasal sa pari. Kapit na siya mamantay. Wa siya, kinahanglan siya major operation. Wa man sila kwarta. Wa sila kabayad sa doktor for major operation. Kung sila tabog makigsunan. Isa, wa man may kabayad sa doktor, Father, among dawaton si Kristo. Bana nagpakasal sila, emergency nga kasal. Wa na requirements, kaya pita man mamatay. Ganahan mo kasalon, no? Way requirement? Kadang hapit. Oh, kamat. Imatyo na po ka. Tinga-tinga na ka. Wala na requirement. Kaya, paano nagkamatay? Pagprekanahon po na ni mo? Dili na. Basta, way kakulian. Paano matay? Kasal sila, gihilog, kibaw mo, ipakalawat, na-active pa nun siya. O cancer-free, completely healed because of the sacraments. O si Father Yunting, ang parish vicar mismo, ang nihatag kaniya sa sacrament, the power of the grace of healing. Every time mo duol ka mo sa pari, you can see greater than this. Not a blessing of healing ang inyong madawat, not an occult power of healing, but the grace of healing. Gi-interview kanina ni Father Yunting. Ugma ni siya ang teaching sa simbahan about the grace of healing. The Catechism of the Catholic Church teaches that healing belongs to God's saving action and is often connected with the sacraments. Asa siya connected? With the sacraments, not connected to Father Darwin. May mga lula dito, abot dito sa office. Doy, si Father Darwin, doy. Sawa may open ron la. Sa may tuyo ninyong Father Darwin la. Magpahikap mi doy. Na-close man diri la. Sawa, this Father Darwin, di day may mahikap ini. Di mo ko mga kauban, kami lay hikap la. Timan ini, every time mo duol mo sa sacrament, ang kamot ni Kristo ang nihikap ninyo. Nalipay mo ha? Nakita, tulog po pare na to din eh. Inig-receive ninyo, wa lang mo inikalawat ninyo karon. Timan ini, wa lang kahikapan ni Kristo. Si Kristo ni puyo na diha nimo. Wow! Not only grace you receive, but the source of grace. Wow! Dili lang ang grasya anaan nimo, not only the sanctifying grace, but the source of grace, the King of Kings, the Lord of Lords, the King of Kings. Muna ng mga santos ma-amaze sa Blessed Sacrament. Hindi ko dapat ay Blessed Sacrament na rin? Na? O, kamay na kayo mo duaw dito. Mingaw kayo. Kaya naglumpa tag ng lakaw. Late pang mo abot. Nabi na ng mga silingan sa kumbento. Dugay kayo. Tuwa-tunga na mo abot. Ni paso pas Father Darwin, maligo. Ni paso pas Father Giovanni. Maligo sa ko. Yung paso na, naligo pa. Nagwali na sa Father Giovanni, nang lukod pa. Kay, nagkuhan lagi kay silingan na sa parokya. Kunya, pag pangalawat na, niya, naabot na. Mo pa'y unang ni kalawat.
Yung pag humagkalawat, nilakaw. O pag final blessing. Late pa mo pa'y unang dugay ni abot, mo pa'y unang nilakaw. Muna nga, find time, before mo mulakaw, ibalik ninyo basang Ebanghelyo, ibalik ninyo basang first reading, mga salmo, kay makaliko na nato ang pulong sa Ginoo. Amen? Nakaroon ha, you can see greater than this. Muna, na-amaze gali mo sa occult power sa mga albularyo? Kanang among security guard, diha sa office, suko kaya na ako. Doon sa bukog iyang kasuko. Kay albularyo siya, o anting-antingan. Gipusil siya sa iyang kontra, naigo siya, ang bala nga duha ka buok nga na, igo sa ilawas, nahugra. Kay doon na siya anting-anting. Kunang suko kay siya sa kuha. Kini ang asawa, kay siya magpaminaw na to, katong mga reels, pasahan siya, suko kay siya. Diba mo, wa siya ma-convince sa atong mga series of catechism. Kanus siya na-convince sa dihang ang iyang asawa sama ninyo nagpa-bless og mga religious items. Ang holy oil, holy exercise oil, iyang gipahid sa likod. Napaso ang iyang asbana. Nisigit, aray! Kasakit! Wa madutlig bala! Nadutlan sa mga sacramental sa atong simbahan. Atong pagpakan ng atong Ginoo. Ato-ato na ni ha. Kaya mga albularyo nga banggitan, haplasi naglana. Haplasi yun. Maglain ilang buot. Maglain ilang tiyan. Tinuod na. Og maunay, tinuod na kong kasinatian. Dili scripted. Dili binayran. Tinuod niya kasinatian. So na, Father Pao de Arco. Nabaw pa sa Pao de Arco. Amen. Og ni surrender siya. Pag surrender niya makiksunan, kay paghaplas nila, pagpainom nila, ipainom nila huli ang exercise oil. Ang mga yawa ni sud, na nasud siyang lawas, ning sulti. Kubingon ang mga yawa, never bring us to Darwin. Uy, nakaila di mga yawa na ko. Ano saan sila nakaila? Basig followers sa Facebook. Kaya hangittig ng mga yawa ron. Nag-updating po mga yawa ron. Gamit na silang cellphone, gamit na silang messenger, gamit na silang text. Kaya mga mong pasyente, mag-text na mo. Panahon sa gabion. Darwin ay nagbalik sa mong parokya. Darwin na, patyo na mo siya. Yaw pong replyan, Saint Michael the Archangel defend her. Nitawag na po ka na nga tumban ramong o ni Michael. Ito pa, kanang image na itong Saint Michael, it is not a spiritual concept. It is a spiritual reality. Amen? Kung kaluoy sa Ginoo ang maong security guard na ito ni surrender siya, completely liberated, completely transformed. O ang pinakadakong milagro, dili ang pagka-liberate niya, ang iyang pagkakabig ngadto sa pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo. Amen? The grace of healing. No? Una nga, ang madawat nato, inig-adto nato sa pari, grace. Kanus amang ka makadawat sa grasya, kadawat ba sa grasya nara ka sa inyo ha? Wa kay simba-simba, dili. Muna mo sakripisyo tag-ani dinhi. Kaya man mayon, i-apil lang ko anak. Manimba na ta pa, i-apil lang ko anak. Mag-usaryo na ta pa, i-apil lang ko anak. Nangamatay silang tanan. Pag abot dito sa langit, dingon ang amahan, tanaw-tanaw ang amahan sa pultan. Anak, to na, akong asawa na kasunod na. Di pa sa gawas. No? Li-li na po dyan. Mata na akong mga anak, kumplito. Di pa sila kumplito. Ako na likwam. Padung siya, suod sa pultahan. Di ang San Pedro. Oops, asa ka? Asa ka, ha? Asa ka? Senyor, to na akong asawa niyo. Yung ano na ito na. Ito na akong anak na yun. Ako na likwam.
Ningon sa Pedro, ayaw nagsod. Nga naman yun, gi-appeal na kanila. Nikado din yung magpa-appeal kay why appeal. Nga naman, di kakasud sa langit without participation of His divine light. Mo na'y grasya. Kung makadawat kas grasya, kay ni-participate ka sa ipabuhat sa simbahan. Mo nang panahon, yan doon natin nagkungsa, mag-umpisal ka na yun. Uy, paminaw mo. Yung gagbay lang yung sa, ayaw lang mo palit sa misa. Kay matangtang na, kanang inyong pagkagamay marites, pagkagamay himantayon, tangtang na. Basta di mo magpalit sa misa. Kanang inigsulti sa pare, aron kita mahimong andam sa pagsaulog gining santos ka misa, ato karong basulan o ginursulan to mga sala. Sa itubag ninyo, nagakumpisal ako sa Diyos Amahan, makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsuon, nga nakalapas akong dako iyamot, sa akong, sa hunahuna, pulong, o binuhatan. O sa wala, pagbuhat sa aming buhatan. Kay akong sala, akong dakong sala. Kiba mo, tanang venial sins. Munang ayaw mo palit sa misa, kinahanglan, naana mo before manguros ang pare. Uy. Kay tangtang tanan, ang inyong gamay nga pagkalibakira, gamay nga pagkahinawayon, o himantayon, tangtang ana. Nasabtan? Mo nang di mo magpalit sa misa, mag-una mo sa pare. Klaro? Ang inyong ikumpisal katurang sa, nga di mo kato maghayang. Kung sa inyo ikumpisal, katong kinauwawan ninyong sa, mo po ninyo di ikumpisal. Kanin dako nako 5 maning kadakong sa, maning duha, oy. Kaila pa dyan akong pare, no? Kini lang tulo akong kuan, ikumpisal. Kanin duha, di sa lang, di sa sakit. Uwaw dyan kayo. Kanang duha ninyo nga, uwaw nga sa, mo'y unang ikumpisan, kay dunay seal of confession ang pari. Kay ba mo kung no-violate ang pari sa seal of confession, meaning, iyang ipanabi ang inyong ipangkumpisan, only the Pope can forgive him. Di ba? Ingon anak kabalaan ang sacrament of confession, bisan pagkaila ka ng pari, confident ka. Sige, Father, isulti ko mga sa even the bishop cannot forgive him. Only the Pope. Yung mura niya, yung tuos ruwa. Mas larpig. Ingon anak kabalaan ang seal of confession. Nasabtan? Kinsay inyong sultian sa pinakauwaw nga sa dili inyong tapad. Ang pare, nga no, dunay seal of confession, di ka panabi. Kung inyong ipanabian ang inyong tapad, delikado. Kinadelikaduhan. Anong delikado? O mo kay ba ang delikado? Anong delikado? O mo kay ba? Wa man ay seal of confession. Pwede man ka nalibakon. Uy, sikon mo siya. Sulti mo ko. Ang buwait. Unang, be confident. Nganong doon ang bampoy seal of confession? O mo kay ba? Ngano man, Father, nga doon na may seal of confession. Di ba nini? Nganong doon ay seal of confession? Dili gusto ang Diyos nga pakauwawan kaniya sa pinakauwaw nimong sala. Atong pakpakan ang Ginoo. Nya mauwaw pa ka? Ngawa man kay uwaw? Unang, katong mga wa pa kakumpisal, katong wa ninyo gikumpisal, may unang ikumpisal, you receive the grace of healing. Amen? Yung anak ka-powerful ang sacrament. Unang anointing of the sick, the Holy Eucharist, the source of healing. Kasi magkahataga na. Kanang inyong habak, parang kumingking. Kanang kumpisal, libre. Anointing of the sick, libre. Ang Eucharist, labaw ng libre. Na ba entrance fee ang simbahan? Naawa? Wa. Mingon ba ang pare? Sakristan, bantayin ang wamuhog o sipot sa Kristan. Yan naman, Father. Dili na ito na pakalawaton sa lawas ni Kristo. Noon sa may ito yung pakalawat na, Father. Bukog di Kristo. Aron mga bukog ng mga tihik ng dagko.
nanimba karon. Di man niya muhug kag dili sa sibot, lawas ni Kristo ang atong pagadawaton. Amen? Atong pakpakan ang Ginoo. Grace of healing comes directly from God through His sacraments. Ang grace of healing, grace of conversion, gikan sa Ginoo. Often mediated through the sacraments. Kaya ang sacraments, the most efficacious sign of God's graces. Efficacious sa... Abi ninyo, kung nasayod lang mo anak, katong mga masakiton, dadon nila diri sa simbahan. Kung ang pari apiki kay time, dadan nyo diri sa simbahan para makadawat siya sacrament of confession. Sacrament of anointing of the sick. Usahay po kayo, madlok man tag hilog, sa pagtuo ni mo, apit ako mamatay. Natuo man ta nga ang sacrament pangtiwas. Dili na pangtiwas, pangluwas na siya. Amen? The grace of healing always effective spiritually. Physical healing is conditional, not guaranteed. Iyon si Saint Augustine of Hippo, God sometimes heals the body, but He always heals the soul of those who trust in Him. Dili tanan iyang ayuhon atong sakit. Pero tanan niya ni doon sa sakrament, giayon niya ang imong espiritu. Amen? Tanan niya nakadawat og sakrament before namatay, sureball na, padung na naglangit. Oh. Sureball na, padung langit. Amen? Di pa man mo himat yun, no? Ayaw mo paabot kay himat yun na mo. Kung doon na mo'y dagkong sa karon, ditsuan na. Father, iditso niyo kumpisal. Napoy mangumpisal nga. Iditalye po riyang sa. Father, niya itong 1984. Nakapangabit siya ko, Father. Nya upat yun kabuk akong kabit. Si Berta, unya kay double blade ba ko, Father? Ang ikaduha si Berto. May imo ra ba dyan yung mga minister, Father? Direct to the point daw. Ayaw nang handlin ninyong kabit. Ritso na nakasakong adultery, Father, 3 times. Huwag akong gibasulan ako mga sa. Parang di na mo maglangay-langay sa pare. Direct to the point. Na po iba mga umpisal, mo justify. Nakapangabit ko, Father, tungod po sa kong bana. Nga palakira kayo. Palakiro kayo. Ano nang ambit po ko? Palupig di ka, Father. Ana imong sa, ayaw na-justify. Akong sa, period. Naglagay-langay lang kas kumpisalan. Kaya kanang kumpisalan, di na confess ning counseling. Absolution of your sin, confession of sins. Pare atong lula, last na ni, 4:30 mag-misa ta. Pare atong lula, akong ipakumpisal. Hingan ko, ditso na imong salap kay na-late na ko sa among kining meeting lang. Yapit lang dyan ka na ko, parang yapit rin ba na yung tay, no? So, kumpisal ditso lahat. Sa bahan, ayaw ng imong sakit hakay, daily day check up. Confession of sins, no? Kanya ayaw po ng imong sakit, kaya ayaw ng imong mga problema, kaya di ni counseling. No? So, ang imo, niya ayaw po ni kumpisa lang sa ilulo. Kaya di tamang libak ining kumpisalan la. Titsura, imo lang sala. Tila. Sa samahan sa anak sa Santo, amen. Sugod na. Tanaw siya nako. Kaya mo ka, Father, kining akong tuhod, Father. Galing ng kanor, kinasakitan dyan, Father. Kinasakitan dyan. Huwag ka maminaw, ha? Diinan ka na kung di lagi imong sakit imong kumpisan.
Dili ni check up, di po ko doktor. Ang imong isugid la, imong sa tando mong pod. Sige, Father. Sige, take to. Kasamahan, sana, sa Espiritu Santo, take to. Di tanaw na po dyan ako, kay ba ka, Father? Dili lang ning usana ko kat paa mo'y sakit. Usahay jud, Father, kaya duha magdugan, kinasakitan jud, Father. Grabe na ko pag-atos, Father. Maluwi ka, Father. Kaluwi, taon na to, Father. Ikaw nga, dito na ko nakagets. Bungol day si Lula. So di man ta magkasinambot ini. Isa kung saan nagug singgit, di nyo kadungog. Lahi ang iyang interpretation sa akong ipangsulti. Kung samot naglangay ni da. Total, ni tawag ba nagpare? Hindi na ginursul na ni. Pasayloon lang ta ka. Dali ta malangay, dali. Duko, imong olola. Ang Diyos, sumagawang sa tanan, may palaki na ako sa iyang bugtungan na. Anong kita may liung ito kaniya? O pinagis ministeryo sa simbahan o sa likong gugmaw kaluis kinong. Ako, kapasaylo sa tanan mo mga sala. Sa samahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Lola, muwato na ko. Gipasaylo na yung mga sa. Kinita magkasinabot, anay. Ano na siya? Father, bendisyon ni ako. Kaya ako nakasala. O Father, maokin ni ang akong mga sala, Father. Nauna ang pasaylo, nauwahi ang pagsugid. Unya na malandog ko ba? Ingon ana ang Ginoo. Nag-andam na siya pasaylo kanatong tanan. Bisan katapusan na ang atong pagsugid. Amen? Atong pakpakan ng Diyos sa mga Diyos. Hari sa mga hari. Ginoo sa mga Ginoo. Muna akong hangyo ninyo sa tanan ng mga masakiton, ayaw na magduol og albularyo. Ayaw na magduol og mga tao nga espiritual, mga espiritista. Ayaw na magduol. Kay doon na naibayad. Ang bayad imong anak, ang bayad imong apo. O kung doon ay albularyo nga na din ni karon, maluoy ka sa imong kaliwatan. Surrender na. Atong miaging adlaw dahil albularyo ni duol nato. Ang iyang gift medium. Saan ang medium? Sudlag Santo Niño. Magkikapik-kapik na. Dili lang Santo Niño ang musud niya. Mga anghel! Huwag daghan maya pong maayo. Ni surrender dito matuwig sa go, ni surrender dito sa office. Huwag ang musud niya nga Santo Niño, anghel, dili tinod nga anghel, mga demonyo di ay. Daghan ang naayo niya. Pero ang baylo, ang iyang mismong kaugalingan, ang bayad siya. O kaluis kinuod ako, kay siya improvement karon dapat man kasi man natin siya gi-process. Kung nasayod lang siya sa kamaturan, dili na unta siya malimbungan sa sayop ng pagtulunan. Amen? Unang katawan sa Diyos, magtinabangay kita, nani adin ni karon, the hierarchy of healing, masa ito una? Occult power of healing. Mauning naas albularyo, mauning naas mga anting-antingan, mauning naas mga espiritista, mauning naas mga medium, mauni ang anaa sa mga healer nga dunay divination. Nasabtan? Ikaduha nga healing, blessing of healing. Pwede ang mga pastor makaayo ninyo. Pero kung na-amaze mo sa occult healing, kung na-amaze mo sa blessing of healing, how much more to the grace of healing that only the priest can give you that. Amen? Ato na niya, alam mong sabang. Atong pakpakan na ito mga kaparian. Ang inyong gipangita naa sa simbahan na gitukod sa atong Ginoo. 1 Timoteo Kapitulo 3, versikulo 15,
the church is the pillar and the foundation of truth. Masang simbahan? The pillar and the foundation of truth. Duharang daan ni Kristo, grasya ug kamatuoran. San Juan 1:17. Mo nang ayaw ng paupangitag lain. Kung dunay mga healer mo tungha dinhi sa atong diocese, pasurendera sila sa atong mga pare. Let us promote the sacraments of Jesus, because sacraments of Jesus are instituted by Him, not by the Pope, not by the priest, but by the Son of the living God. Nalipay ba mo rong adlaw? Tinuod! Atong pakpakan ng atong Ginoo. Atong pakpakan ng atong mahal na obispo, Bishop Gerardo. Atong pakpakan ang tanang kaparian sa Diocese of San Carlos. Amen! Atong pakpakan ang katawhan nga di na mailad sa occult power of healing. Amen! God is good! All the time! Nalimot na lagi mo. Lahi na inyong tupa. Masa to? God is good! All the time! Atong bakpakan ng ato Ginoo. Katapusan, doon ako itudlo nyo ang kanta mo ni atong theme song. Hindi na mo? Dali na kayo ni masago. I'm here because you're here, because we are here, because God's here. God's here, that's why you are here. That's why we are here. That's why I am here. Nasagot na ninyo? Let's sing together again. 1, 2, 3, go! Together again. Oh, hindi. Balik ko lang doon ako kanina. No? Together again naman. Balik ko na ito itong panha. Kung itudlo ninyo, ha? 1, 2, 3, go! I'm here because you're here, because we are here, because God's here. God's here, that's why you are here, that's why we are here, that's why I am here. Amen? Atong pakpakan ng ato Ginoo. Mga mahal, ang anak, o ang Espiritu Santo, nga buhi siya kanunay, o iyang gingon, mag-uban ako kaninyo, hangtod sa katapusan sa kalibutan. Asa man siya nag-uban? Sa mga sakramento sa atong simbahan, wa nay lalis ni ana. Buhi si Kristo. Ang iyang healing power nagpadayon karon naa sa kamot sa tanang kaparian. Amen. Nalipay mo. Tinood. Atong pakpakan ng tanan nga niya din ni karon. Unya, magsugod ta sa tong Santos Kamisa ang pinakakulbahinam. Way makatubong. Ato nang dadon si Kristo sa tagsa-tagsa nato kakasing-kasing. Excited mo magmisa ta? Siya na ang pan nagikan sa langit. Ug ang pan niya kung ihatag kaninyo, mao ang akong kinabuhi. Unsay may natabo nato karon, giuna natong panginabuhi. Unsay natabo nato ron, gipagkabuhi. Kay nakalimtan nato ang pan sa kinabuhi. Tinuod dili. Giuna nato ang mga butang. No? Gikalimtan nato ang tag-iyas butang. Unsay natabo? Wa na ta mahimutang. Napuntos na tas mga utang. Unang karon, ang pari, mo ni kalainan sa pari ug sa pastor. Di ba mo? Ang pastor nagdag mga butang. Yeah? Tanawa ng atos bukit, magdaan nag butang. Pero ang pare, wa jud ay dag butang. Oy, ang inyong kuan ha, inyong plaster, inyong mga buho, sig paningil. Ang pare, way dang butang. Yan naman, ang pare, ang iyang dag, ang tag-iya sa butang.
every time magmisa ang pari, hangdahan niya ang tag-iya sa tanang butang. Amen. Asa may inyong pilion? Ang butang o ang tag-iyas butang? Munang ayaw na mong adtuha sa lain ha. Huy. Kay inyong gibudhian ang founder sa atong simbahan. Ug inyong gipuli sa simbahan nga tinukod lamang tao sama kanato. Amen! Daghang salamat o mag-prepare ta para sa atong pagsugat sa atong manluluwas, sa pagdawat sa kaiya, sa iyang pagka-Diyos, sa iyang pagkatao, sa iyang kalag, o sa iyang pagka-Diyos. Ato siyang dawaton, nining santos kami sa karon. Amen!